Da, mauram gihapon ini. Dimino pa ko. Standby oh. Mutana ni ko. Grabe pagkabukira din dapita ay. Dong, pwede mutana dong. Ngano man niya? Kadumdum aning sitio Impe Purok Jamaica dong. Ngano man di aya? Naon ta ko i-deliver parcel dito ila Karayan dong. Kadumdum asa nila ha. Atong tripa ni. Sige sige. Kita ang kasada ya. Straight lang niya liko. Straight niya. Nato gripo dito pangutana lang. Ah, sige dong. Salamat. Kita katong naikwayan dito ya. Pagaka ka nya. Paliko dumbalik na po kadulog sa kwayan. Nya pangutala nang igabot dito ya. Asa mo gitinuod anak dong? Basta pangutala lang dito ya. Salamat dong ha. Sigurado ditong wala dito rek. Lamatunon bato dito nya. Gabiin niya oh. Mao maguro ni dire. Na may kuya na napoy gripo dito. Basta naa guro diha. Kuyanan mo din ang ilaha. Gabiin na biya. Kaulit makakuha ni Ron. Kuyawan ang ilaha. Ay gabiin na biya. Ayo. Pwede ko mangutana dong. Sa may ato boss. Iya, gabiin naman kaayo. Kabaton di ko ani. Asa day dapit na ilang Karayan day dong kay maghatod kog item. Saag na ba ka boss? Naar ba nilang pabola karayan? Tuong lang ring kuwayan boss na ray dalan diha. Sige dong, kay dali ra ba ko? Murag kansi ko ning dilibiran ako. Mao na gulo ni diari ni dalan. Biin na biya kaayo. Patay ko na bisig na abat ron dire. Limbawt ba kung balibo oy asam guro dapit. Dayon ra gyapon ko ani kani dalan. Uy, mura man gyapon. Gilamat guro ko ani oy. Oh no. Gilamat ta jud ko ani. Balihon guro ni ko si Nina ay kay magilamat jud ko ani.